Awan na di may sanga langisit, kina di may sanga hyper. Itsay! Itsay! Ampaya, mamay! Ampaya, mami. Awan man tayo di baboyin nga duwan. Awan din ang isip kina di may sanga hyper. Awan din nated. Ang gabirukin man. Sige, mamay. Dati mo na yung magsisitulong na baboy. Mamay! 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 Nakita di duwa nga baboy ay! Dati doon ay! May kapti, mamay! Dati doon ay! Anak! Ampaya na, nakakitaam. Yamod na kita nga baboy gaminin. Ay, naapo gamin na kita nga baboy. Anday ah! Dati ito ni mamay! Anak! Dati ni mamay! May isa nga nangisip nga baboy, tas may isa nga hyper! Ay, napo. Kabanog na talaga tagpalingke. Na ah? Na. Tadaman di tinga gururok dati nga laklakayan ay na. Apo, pakawan ng timpadawat mo nga asawa. Agsabat, tilawag kansit nga, tadapay lang nga nakaturog. Mayat man day ta nga biyag mo. Kadala maturog ti kukwaam. Malamang. Hampay nga nakaluto day ti nga laklakayan. Di na pay ammo mo ti tumulong. Ay na apo. Nuhaan nga na bartek. Agil ilad lati kukwaan na. Ay na apo. Malamang hampay nga nakaluto day toy. Ay apo. Sadot ka nga talaga. Ay apo. Sadot nga laklakayan. Aw pa'y ipakinaba. Ni. Adto ta ka matlakay. Nagluluto ako kahit tipang malambya. Kasi nung kurot aja-aja. Na Uncle Berto bakit? Kasi ngay kung kuna nga Uncle ka, gumayag bakasyon. Kasi kung kuna nga mang 24 bakit? Ki, nabannog ka no ti biyahe, iso nga inturog na pailaing bakit? O lakay. Bagin day ito nga sa ngaribo. Basta masipaw mo. Wow, sigurado ka? Kung wala, yung taulong ti pagsipaw mo. Ulaw! Kun. Wow, sige, nakalala ka mo nga. Para makita oh. Ay naapo, nakakapkapoy kamutan. Himpay mo't nga effort na nata pag ginumaw. Ay, naapo bakit? Naapo bakit? Basic bakit nga. Kitungtungan ta, ulo. Sipaw. Apo bakit? Ulo mo lang day ta! May nga talaga dito ya paray. Awang paray, maya. Ay, agora ka paray. Garden rules ko na. Sa dati paray ay day. Walk on designated path. Mawatan maday, mawatan. Ay, kasi paray. Tuladan talat tadi ta. Iwan na. Para sakta muna. Ah, sige. Madinsa. Baliktad sa mat paray. Dapat pa siya. Ay, pakas jay. Pakas jay. Well,